Sa itong nga balita sa panglawas, nakahibalo ba ka mo nga ang kanunay nila ay nga kainit bitaw sa ulo pag-irritable, ang doon na nakatago nga simptomas, basing adon na nakay problema sa imong health. So ato kining sayron, ang pinaka-importante din mga kaigsuunan nga atong imintinar ang saktong panghuna-huna no, paghimo nga kalmado sa atong kaugalingon. Ang tanang tao adunay gitensyon, adunay problema sa kinabuhi. Ang yatong nga pangitaon kung kaya ba nato ang antas sa stress niini. Kung gamay lang day ang stress, walay gihimo ang usa ka tawo, mahimong tapulan usab kita, mawad ang gana sa kinabuhi. Murag mo mag-drive sa ato ba para sa motivation. Pero kung sobra na pud di ay ang atong tensyon o stress, ang di na pud siya kapakipaginabang, di na pud maayo. Ang sobra man gud nga stress ang mahimong irritable, init og ulo ang tao no, gumikan kay perminti kinapos sa ilang oras or perminti nagdali. Aduna sa uban nga kinahanglan bawasan ang responsibilidad, ang kadaghanon sa proyekto or ang atong kahangol sa kwarta. Ang mao mo gud hinungdan di ay na kung sobra ra pod ang ato ang gusto abton, murag di na makaya, magkasakit kita sasama sa alta presyon kay sige makagasuko, magka-problema ka sa imong kasing-kasing, magka-diabetes, ulcer o insomnia kay mag-isip makag-unsay pa ang ayang buhaton suminos na ang imong relaxation. Mao nga advice sa doktor na kinahanglan di ay kana bitong kaya ra ang atong trabaho sa matag adlaw para malikayan ang sakit. Kinahanglan di ay nga magahin kita og oras para kita maglingaw-lingaw, mag-exercise ug makabaton og oras sa imong pamilya o sa imong hilig nga ganahan ka. So mao kini ang pamaagi para at least mabawasan mo lamang ang stress o tensyon nga anaa ato ang gisagubang. Bisan pa man og ginagmay lang kini pero sa maong pamaagi ang maibanan o ma-reduce ang atong ginabati sa matag adlaw. Number 1 gid mga kaigsuunan, mindset. Naaragin sa atong mindsetting no, kinahanglan makabaton kita og positive na pananaw sa atong kinabuhi. Bisan pa man ko adunay problema, atong una-unaon nga normal ang problema. Di ta kailangan malugmok or mahimong negatibo ang atong panglantaw. Ikaduha, maggahin kita og panahon para mag-relax, para makabaton og bag-ong kaning enjoyment or ato abitong energy sa atong kinabuhi. Ikatulo, atong lutason ang problema. Kung ginahanlan, hinahinay lang. Walang giingon no na one at a time. Ayaw ipatong-patong imong problema. Pwede ka mangayog advice sa mga tao nga imong kasaligan. Pero mas maayo gid ni professional, pari o adto ka mo sa guidance counselor. Ayaw mo dito sa inyong mga higala or katong mga tao na imbis nga tabangan ka. Kat mga kaigsunan na think positive sa matag adlaw, ayaw tan-awa nga negatibo ang imong panghuna-una, imong kaugalingon para mahimong energetika sa imong tibuok nga adlaw ug maayong panglantaw sa kinabuhi.